Iwan kayo ang hinungdan sa pagkaanaan nato anin yuta. So, mga igsoon, hindi nga basahon, ipakita, kung ipadayag sa Ginoo nga ni kanato, unsay kahulugan, ngano naata aning yuta, unsay tuyo sa pagkabuhi nato aning kalibutan. So, mga igsoon, mga igala, siguro doon na namoy taas na panuigon na maoy magdala ninyo, nga doon na namoy pipila ka mga kasayuran may tungod sa kinabuhi. Apan, nakapangutanan na ba mo sa inyong kaugalingon? Manong nabuhi mo aning kalibutan na? Or kung sa yun kahay tuyo sa pagkabuhi nato ingon nga mga tao. So, mga igsoon, mga igala, ingon din bisan kung sa patang nga pagkatao o bisan kung sa atong profesyon o trabaho, muuyon yun ta sama sa kadaghanan ning pipila ka mga butang. Na una, dili hingpit makatagbaw sa tao ang salapi. So, gikinahanglan sa tao, apan dili siya hingpit nga matagbaw niini. Ingon man sab, dili sa hingpit nga makatagbaw sa tao ang edukasyon. Again, gikinahanglan gihapon sa tao, pero dili siya hingpit nga matagbaw niini. Ikatulo, dili usab hingpit makatagbaw sa tao ang kalipayan. No? Mga igsoon, di kinahanglan usab kini sa tao, pero dili gihapon siya matagbaw niini. Dahil katapusan, dili sa hingpit nga makatagbaw sa tao ang kalampusan. So, siguro mauna ang atong concept sa atong pagkabuhi dinhi ninyo ipanganak, kayo mong tubo, mong eskwela, kung di mo eskwela, mo trabaho, mo earn o karang income, or magtrabaho, or magnegosyo ba, then karang may mo na independent, magkinabuhian ninyo na dunay karang status mga karang stable ka sa imong panginabuhian. Pero hindi maigsoon, ipakita na diha lang tuto ang atong pagkakita. Kung hindi maigsoon, inaanglan tang makaila sa pamatigayon sa Diyos. So mga igsoon, kung atong realization ang upat ka mga butang sa salapi, edukasyon, kalipayan o kalampusan, dili gini siya hingpit nga makatagbaw natong mga tao, ngunang dagunta sa pagkaila sa pamatigayon sa Diyos. So mga igsoon, usahan ang pamatigayon sa Diyos.